Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Doris. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Doris. Kini akong problema bahin ni sa kumbahan nga sa puton kaayo ug kun nganong na problema ko ani niya ingon magud ini ang mga panghitabo. Mula nang makilala ka aking mahal, di ako imong lagay. na mao na di ako mapalagay. Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko. Naga siya iyang lyrics. Ikapuya nila sa tuyo ni mo. Doon lang Kahit nasan ka man. Yeah. larawan mo'y natatanaw. Ayaw na kayabag ka. Di ka kakuha sa akong ang puan. Magtulog mo ay panaginip ka. Onsay toyo. Ngano? Day, Dores, day. Nga naman eh. Unsa Sa man may eh? hugasan diri ha? Kanta-kanta lang ta ha? Kanta-kanta lang ta ni. Sunod si Mana ni hugasan. Di palabay ko ron. Ay, wa na gisapot ta sa ang haring gangis na mo. Kanta-kanta tay. Imo tabagungon. Mao di ay kay wa pa ni taon panghugas plato diri. O lage. Inahak aling tawhana. Sipyat gani karon na. Piti ka man gid nako ba? Awaron. Ha? Mato na ko. Oh, plastada na ko dire. Unsa pa may problema nimo? Tanawa na ng mga hugasan diri ha? Pasagdal na nimo diha ha? Tagding naman mo diha. Tadawang mo. Tadawa. Mura nagmunggos. Grabe sa nimo oy. Wa mo kakamungugasan na. Pilar mo pamungugasan na. Paminaw sa Paminaw. Hugasin na ninyo! hugasan lagi na. Paminaw. Mulupad ganing kumo ron ako. Pataka ra ba ni tugpa? Basik ana ni tugpas kanang imong agtang. Paminaw sa nako sa. Wa na mahugasi ganina kay way agos. Oh, Doris di. Doris de, nakasabot ka ha? Manghugas man unta ko ganina, pero unsaon man ako pagpanghugas nga wa may agas ang tubig. Dadon ko ng hugasan dito sa pa, aron dito nako hugasan ang tanan. Mo na gusto nimo ha? Dadon ako sa pa. Mo pa na gusto nimo? Ngano ato sa kasasapa manghugas ha? Porbida sa nimo. Ari na to ha. Muna doon mo dito sa pa. Mao lagi kay wa lagi agas. Uy, asa man ko nimo pahugason? Ay sos, bida. Wato nimo wagas. O mo na akong gihuwat bitaw. Nya karon ni agas naman na. Unya. Unya. Napa man ko'y gibuhat be. Ha? Kato kanta. Oh, syempre. Kato imo kanta, buhat to nimo ha. Ang sabihan. Ikaw kay wa man kay gibuhat de. Kay panghugasan lang ana. Ha? Bayo, no. Hugasin na. Ano ako nilo ba? Pasangil na minutan nimo ani. Musupak ka nako. Dai Doris di. Humali mo hugas, limpyuhi itong banyo ha. Hasta ba niyo ako ba? Humali mo limpyo sa banyo, labi itong mga bulingon sa kwarto ha. Labi ito tanan, nakasabot. Kana, ay nalang tingog, aron Di na dili mapunan ang imong trabahoon. Sige na, liyog na! Lagi! Nay, sige na, kaon na. Unsa darong orasa, wa pa na isud imong tiyan. Di lagi ko. Lami man ni. Ako may kalugaw ani. Gisagulan pa nagmanok. Sige na, kaon na. Gingna na sa hindi kong taon. Bisa ko sa langgol ka kutsara, nay. Nabuan ka diha. Oh. Ha? Maglisod magani kong kaog lugaw. Kutsara na ba hinoon? Ay, agay ko. Dili mo nabot ako ipasabot. Kutsara imong kanon. Usa na ka kutsara imong kanon. Aning lugaw ba? Ay, di ba na naon pa pagkaos na pag nimo dahil bida punson po nimo sa di ka na makaon. Unsaon dili pagpakaon di ay ga. Alam-alamin ha, noon sa makaoy. Alam mis imong mata. Sa pagkanon nimo, di mo am-ama nimo, di kay pugson na nimo, pugson no nimo. Oy Dalyo, ikay pakaon anang imong inahan ha. Di man gani na makakaon ron basta jud ka nako. Kinala makakaon gid na, wa pa nay kaon. Bida. Kung di na makakaon, wa sa kay kaon. Pilungan. Basta. Di na gani makakaos nanay, hasta ka wa sa kay kaon. Maong paninguha ang makakaon na. Kay og di na makakaon, hasta ka apil kang kapas mo. Ako mo subong ko, probinsya sa di mo. Usap ni, damay-damay. May dani kakiha. Kao na nay, labing kini mong pagkaon eh. Espesyal nga lugaw gina siya. Espesyal na nay ha. Kao na nay. Magbuot man kag di kong taon. Kao na nay ba? Bida, kung di ka kaon ron, di siya ko kaon sa dani ron. No, sa may labot ko. Oh, no, isa doy. Ay, sa baginahan na niya, usay labot ha. Kung mapas ko mo ka, pas mo kong apel, kay di mo ko pa kanoon Doris de.
Kung dili ka mo kaon niya, mao nga kaon taon, kay basig maabot na to. Ano makakaon sa taon ko ba? Pagkanon jud ko nimo bisag busog pa ko. Ano ba? Mami, kaon na ka. Man nalagi ko ganina ra. Oh, wala ini ko yung lugaw taon. Di man lugaw akong gikaon. O saan ikaon ganina? Katong sudad ba? Katong adobo o gumba. Bungot dugo, perbeda. Dai, Dores! Dai! Recorded by X Thunder Gaming. Tayong ano ka? Ay, mandam rin kaon sa nanay ni mo eh. Binlan nimo na pa humbas tiil? Yeah, Aw, humbas bukog. tiil, humba nga tiil? Bukog na lang to steel. What? Ajengan? Yuruti mong humbasin. Yuruti mo sunod eh. Unsa yurot? Ngitag sana malang to kahiwa. Ah, Ang imo unta to taliyo, nagikaon mang nanay. Hala ka, lugaw na lang imo. Dalahak biya taon na Ano na pagreklamo sa diha? Kan-an na lang ng lugaw kaysa mapas mo pa ka. Idaw yan, inahak pa ni Mura na minutong ako'y senior citizen ay kidot! Pre. Pre. So, okay. Sige, mga hinuktik dia. Ano ka? Ay, ginukti ko kay... Gati hinok mo ko. Sapot ko dito sa bahay, pre. Kisa may kisabutan ni mo? Imong wife, ha? Nanik. Nanik, kisa mo sa nanik. Nanik na barul. Iyang manupag mo kay Dale. Ang sabi ako. Kita, pre? Ay. Kita? Kinsa pa madailain. Ang usaw. So, mong kayo mo rin, karoon pa man ka. Anam yun mga asawa, pre. Pero, kanang ila, kuan ragon na, kanang pride ba? Pray ko tao, pray na. Bebe, nga nung gisapot mo ka. Kinsa may pasubuto be. Ang ako ugangan. O pa kaon. Sige ako ngit. Gisigan ako gungit. Di yung kaon gyapon. Una, dili sa kubukadong sa kukasawa, di makakaon ako ugangan. Di purti taong na akong pasbuhan ng kilakiya kay. Unya, ang nakapait para yun kay. Mano rin itong kaon ako ugangan. Adobo pagumbag suwa. Mo ipakaon. Mao dahil nga, wag yun mo kaon sa giunsan kong panganga. Uy, yun yun, pre. Ako yung kakaon sa lugaw nga para niya. Kaya adobo gamba, siya may kaurot. Ang ako maugangan. Uy, bangas ka. Luya ni mo, pre. Ako nang isapot ko. Kaon lang, dili, pre. Kaon lang, dili. Na may sudan disbay. Yan, dili, kaon lang, Ha? dili. Di ba? Ang sa'yo sudan niyo diha. Ay na, pinobre lang ko. Kaon ba ka hipon nga gibutang ang itlog? Bisa sa katulanan mo. Hipon ko itlog. Oh. Ran kadungog na ko kanina. Nila ba itlog mo itong hipon? Di ba? Mao na. Oh, mo na siya. Lain na, pre, pero dako kay sila kalainan, pre. Kanang hipon nga butang og itlog. Ah. Kaysa itlog nga butang og hipon, lain kay lainan. Kani murag mauna ni ako isulti kanina. Unsa man na nakalahian na pre? Parehas mo na. Lain na sila, pre. Ang hipon nga butang og itlog, lami kayo. Mo ba? Oh, unya nga nakalahi nila, pre. Sa itlog nga butang og hipon kay perting katula. Mao gid katapusan sa imong istorya. Kanahan biya niyo pre, probida. Dali na, sorry. Ano ka, Andres Bay? Dali. Kanari Dali, akong Bay. itlog. Kanari akong itlog. Nay, asa day taliyo, nay? Ambot lang, ganang bana nimo. Pwede naman nang hindi mo asawa man ka. Ilakaw, mong kugod. Saan pa panangid ato? Ay, sawa pa ka makalakaw. Wasab day na siya daan magsulti nimo nga mulakaw siya. Ay na, ambutan na tawhanan, nay, uy. Hoy, Dores, kanang bana nimo ba? Huwag ko makasabutan na. Usahay, maayong buot. Usahay po, bunagway buot. Ang ano nakaingon man ka nga, usahay wa siya'y buot, nay. Ay da, mister pa na nimong ipangutana. Nga ikaw mismo, asawa man gyud ka. Naibaw na gyud ka, kinaiyan ang tawhana. Ambot sa bitaw ng tawhanan, nay, uy. Ako pa nimo hataga na nimo ultimatum. Ha? Unsay ultimatum, nay? Katapusang hunat ba? Katapusang hukom. Final desisyon. Nga dili gyud gani na siya magtarong. Papaulian na sa ila. Ay, nay, ayaw sa anak, nay. Okay nang bala, nay, kasado kaya mi. O kasado lagi. Unya, usaw man ang yabag mo na. Sagdiin na lang na, nay, uy. Ako rin bahala na niya, nay. Bida. Kung ako pa'y naasawa ng tawahan na Dores, pastilan. Di good na ako papurmahong tawahan na. Gamay sipyat anak piti. Nay, Ganong ganahan mataana niya, we. Sawa pa mo makasal. Tungod kay maayo man kay na mudaag suborno.
kusog kay mo suborno, sige lang kag makapaldo ana. Nay. O kay nga no, di tinuod. Nada ka lang yun, ang hatag-hatag ka ng tuwana. Unya karon, hakaron kay naminyo na mo, na, muhatag pa na ni mo. Nay, Wa kanang... na, di ba? Wa na'y paldo. Ha? Kisa sa baldo? Na, yati na. Kisa sa baldo? Ha? Imo ng ex ka diyan to, ha? Porbida, hinumdum gyapon kasi mong ex ka diyan. Hilong talyo, oy, sa baan ni mo, yabang naman ako. Dili mo makalimutan ako kay nasabang sa kundungan-dunggan mo ex to baldo. Ha? Imo nang uyong ka dito? Ano man? Gusto ka makigbalik ka ng baldo, ha? Unsa ka, uy. Unsa man, ha? Kamong inahano ka na. Inyo lang yung gilibakon ako din eh. Inyo. Hilab jay. Kanahan imog hal-hal ka lang. Nanay, kadungog kay ko na. Hilong ko na talyo, sa baan ni mo, pataka li kag sagbat, oy. Dili ka mo makakay. Akong duha ka dunggan. Di may mo makakay mo, ha? Ha? Nagtuo ka nga ang akong dunggan bungol ni, ha? Nasabak yun sa kundungan ang baldo. Sulti ko, kinsa nas baldo. Ang gawag is utok. Sulti lagi ko kinsa ng baldo. Mo na ipulin mo na ako. Ang gwapo na siya. Kwartahan mo na siya kaya na ako. Oy, Dores. Nay. Idukor ko Ay, pala ay. ng bata. Ay, pagapila-pila. Bida sa di ba? Tiguang na ka na, ha? Ay, pagapila-pila. Huwag kailabotan eh. Oh, hilab na. Matiguan ka karog bukbukon ta kang maawas ka. Ah, bida. Sulti lagi, Dolis. Doris, sulti ko. Anay. Talyo, paminaw ha. Wa may kailaan ang imong giingon nga baldo. Og wa may maghisgot og ngan nga baldo. Ang among gipanagsultihan ni nanay paldo, dili baldo. Ha? Hal-hal ka lang. Hawala! Pahawa di ay. Pahawa di ay. Pahawa na. Nay! Recorded by X Thunder Gaming. Day, agi naman pila ka, may oras day, suko gyapon na imong inahan ako. Suko pa? Og nasuko magana nimo no. Tungod na po na nimo. Unsa bisala nako? Kanang imong pagkahanggaw mo nay sala nimo. Diretso kag pangasaba. Unya di ay ikaw mo isayop. Ah, beda, nangayon ako rusin ninyo. Ruse. Sorry ba? Dili ang pagpangayog ruse mo importante diha. Ang importante timan-an nimo imong sa nga dili ka mo diretso kag pangasaba. Sunod, klaruha sa ang tanan. Ay, rusin ako, rusin kayo. Ay, Uy, rusin sige, mata. balik-balik taon na, noy. Si balik si mong mata. Panglaba na dito. Wah, beda. Panglaba. Daan, yung kumawinding. Bago ulit ang laba. At umusok adlaw karon laba na saan? Ngano di ay? Kausa na gid ay manglaba talyo? Ah, porbida sa demo. O mo gani. Kausa na ba manglaba? Manglaba na dito. Mayo! Mayo! Nay tao. Tao ka na? Tao na. Ah, maningil sa tao lang na. Tao na. Kinsa na? Tao, oy. Tao yun. Tao. Sure. Tanawag yun kung tao ba yun. Nasa tuliliyon, be. Tao. Tao yun gani. Tao ba ka na siya? Hoy, maningil na. O pag ganit tapos, paitag maniningil na. Nakaw, ato akong tao ba? O, lagi! Usay ato, Brad. May ano, boss? Usay ato. Sa'yo ba rin mo rin lawa? Ningil ka? O pamitapos? Way 15? Kadba sabi ako ni mo? Dili, boss. O, saan lagi mo toyo? Kisa bang ka? Si Waldo. Mamisita unta ko. Si Waldo? Misita kang Waldo? O ikaw si Waldo? Ako si Waldo. Ikaw ka si Waldo. Ini nga, kung kinatawag ko ko. Hindi ako sawa may gingon. Kanahan, tinuon gina ko ng bati. Hindi man biyada. Dures! Talyo, tao na! Tao! Kinsa na, oy! Sabay. Ay, nga naman lang, isa ko sa siya. Hindi ka ba? Discriminate din mo yung ibang tao. Unsa? Karong ako di na yung kakalimon ako. Hakin na. Ay. Ipakita mo lagi si Paldo. Paldo! Si Paldo. Pagkarong di ay, paldo ba't imong kigol, oy? Ano? Ay, pabuong-buong pagkik ka na. Ay, kinsa tingnan mo ba? Kana? Ha? Oh, kana. Unsa ba na? Ha? Unsa yung sulti ko? Paldo? Ha? Palduha ng naong ninyo, kamundo ha. May ebidensya mo ha. Nya, may sita pa rin siya ni mo. Oh, ikaw, sulti. Sulti nung, unsam ka. Unsa man, boss? Di ba misita ka? Dara. Dara, kana. Maayo na yung mo pamistaan. Mauna akong asawa. Nara! Dili man na siya, maoy. Oy, nga anong nasaba mamo din he. Kinsa? Uy, Waldo? Oo, siyang kansyang. Ay,
Ako ning second admirer si Waldo. Ay may sabot man guming mag-date me. Bangko na. Aw na kay first admirer day nay. Tao Nya din. ka ni second. Umalik ka magsulti ka na kay second admirer. Ay naunsa. Secret gani. Unsa na secret nimo? Ay secret di ay. Ikaw batalyo ba bungol ka? Waldo ni. Abe, baka koldero de be. Ikaw ba patakag hamak lagi. Ikaw patakag hamak. Abi. Klaruha sa Waldo ni, klaruha sa Kaldero. Sakit no. Sakita na de, kaldero. Sakit gid kay kaldero man na. Ha? Kung ihapak ko na imong uporte sakita, malumping ning kaldero nga maigos imong oo, kay hanggaw kang dako makalagot na kayo. Ay, kumpirmiha. Day ka rin sa murang tao. Tao ni. Oh! Secret admirer day ka. Ang kuaning tao no. Sige to tawa. Ngano ni si Bata? Hoy, ikaw, di kuyog salyo. Talyo balik dire. Kuyog eh. Balik dire tao mo. Balik. Mao na akong problema kini akong bana. Mao gid ni siya, ingon ani gid ni siya pero may magkagubot tungod ani iyang style nga way klaro ba. Mga sabag diretsyo. Unya siya day maisayop. Aw gidudahan man hinuon ko. Unsaon gani siya no? Palayason ko ba kanang tawhana sa bahay aron magmalinaw nako? Unsa man kamo ang pasultihon? Doris. Salamat kayo. Ate Bres, Okay, ang sender na to karong adlaw. sinday Doris di. Doris. Oh, asawa ni Dodong Romel. Romel Vergara. Oh, nya kanis inday Doris di Ate Bres. Kuan kining unsay pangalan ni medyo may pagkamalitakon nya kani siya ang bana may pagkabungulon kay imbis paldo ang iyang gipasangin siya asawa baldo uyab kuno niya sa kani adto mag-uli ba kuno so mao na inundan nga ihapak taon og kaldero yang taong bana Ati Pres unya anton nga daabot ang higayon nga naglalis-lalis sila gamay naapoy na ngayog ayo unya ang galan baldo adili Waldo nya dili di ay si Doris ang uyab ang iyaha di ay mama ni Doris mao na nga napaka na sa danton nga ni sibat yang bana ni pahawa ay mao tong hawa na balik taon saon lang ani niya yang bana te Hangtod karon wan balik. wapa oy tungod lang sa Waldo paldo ra man ito porbida ding istorya ha para nako murag simple dai Doris simple ra man taon na imo ang problema inday oy og imo to apason si Dodong sa tuyang bana Dondo si Talyo. Si Dodong Talyo, imol to pa dito. Ay, maular eh. Kung araman to, kanang iyaha, hinanggaw rin ito yung kuan-kuan. May pasabta siya nga, ikay mo'y bungol. Wa ko'y uyab kaniya ito nga, Baldo or Waldo. Wa ko'y uyab nga kaniya ito yung mga hinanang nga naka-nindot o nga sa ako ang mga Peter mo nga sa akong mga uyab. Peter po nga si, dili kay Peter Dihos. Mga Peter na yung mga trada. Dili kay Paldo, Waldo o Baldo. Sabtaw ni style. Pasabtaw ni sila dito ko. Pasabtaw yung bana dito. Di ba, Ate Bres? Unsa may angay dito buhato na niya? Mo gyud. Amaman na lang niya. Total grabe sa rin yung mama mo nag-date pa. O, tiguang na kayo yung mama niyo. Oo. Secret pa eh. Secret pa. Napay secret lang. Admirer. Pabida. Secret admirer. Ako ng secret. Pabida. Ang secret nga. Pabida. Nalam, amin na lang. Amin lang day. Yan na daw eh. Amin na day. Simple na ba kayo ng imong problema day? Sus talyo eh. Di lang to padakan ganyan mong problema. Ay, mayroon kayo ng problema, Hande Doris, oy. Oo, napos magbina, basahan kag Bible, pero wala tayo, mauligi, Father Diyos, mga yun yung may advice ni mga Father Diyos, kung sa mga verse Bible nga kinahanglan na ito, sulti-sulti ani nga ito, ang mga kinahanglan tabang Father Diyos, o di ba Father Tami Ugpo, o di Father Dodon Barok. Salamat kayo ninyo diha. Salamat kayo ninyo tanan sa tanang mga pare nga atong mga suon. So anin lang Ate Bres, amin lang to yung bana Inday Doris. Ayon lang yung padakang mayo kay gabay ra kina. Gamay ra niya magkabuwag mo nya gingon ra ba nga dili buwagon sa tao ang gihusas Ginoo. So salamat na lang Inday Doris sa imong pagpadangat ning atong tulumanon. Kung ako ang puzzle, tihon. RMN